Karong nagkadaghan na ang mga barangay sa Zamboanga City ang apektado sa African swine fever ug duna say hulga sa bird flu sa ubang mga lugar. Usa sa alternatibong karne nga ginaduso karon ang karne sa rabbit. Ani nga ang report. Miabot na sa 14 ka barangay sa Zamboanga City ang apektado sa African swine fever o ASF. Tungod niini, naundang sa pagbaligya sa karneng baboy ang usa ka meat house sa usa ka mall sa Zamboanga City. Dili magud makasulod sa syudad ang mga baboy gikan sa mga supplier sa ubang lugar. Busa apektado ang supply sa karneng baboy, ingon man karneng manok. Miabot na sa 290 pesos taman 330 pesos ang presyo sa matag kilo sa karneng baboy kung asa nagkanihit na sab ang supply. Samtang ang presyo sa manok, misa ka na sa 240 pesos ang kilo. Busa karon, rabbit meat ang ginabaligya ug ginaduso nga alternatibo sa pork ug chicken meat. Mataas ang protina nito, tapos less cholesterol, less fat pa. So safest meat ito, kumbaga good for alternative sa pork at saka sa chicken. Aprobado sa City Veterinary Office ug sa Department of Agriculture ang pag-ihaw og rabbit sa slaughterhouse sa Zamboanga City LGU. Kinahanglan kini nga moagi sa meat inspection sa National Meat Inspection Service o NMIS aron mahatagan og meat inspection certificate. Inintroduce namin sa market is meat. Kasi yung pet, pag kinatay mo yun, wala yun 1 kilo. Hindi talaga yun pwede kainin. While for meat, kung ikatay mo, nag-aabot siya ng average ng 2 kilos pataas. 300 pesos ang kilo sa rabbit meat nga ginabaligya sa mga meat shop sa Zamboanga City. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao.